Maayong gabi, Sugbuanon! Kumusta ang inyong nindot nga adlaw o kagabion nato karong gabion na mga Sugbuanon? Good evening once again. I am Vani, your guest host tonight. For the past weeks, Backwood TV has brought families together online through entertainment and education. Backwood TV has discussed important topics gikan sa health, voters registration education, priority development agenda, and importance of listening to sectors, youth development, and mental health awareness. And last week, pipila sa mga Sugbuanon ang na-express sa ilang mga kaagis o unforgettable experiences with Durano family. Due to your positive responses and requests nga gi-message sa Backwood Party Cebu page, mas ilailahon pa nato karon ang maong pamilya, especially the patriarch who started it all and has made huge amount of progress to Danao City, to the 5th District, and to Cebu Province. You are watching Backwood TV, pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa matag pamilyang Sugbuanon.
While local government units provide links and enforce policies, leaders play a major role in the development of its community. The development of a community is highly dependent on good leadership. Leadership plays a key role in sustainable economic growth as it involves providing opportunities for growth and progressive developments. Good leadership becomes visible, pinaagi sa resulta o impact nga gibilin sa nagdumala. Matod ni Michael Schumann, author sa sikat nga librong The Miracle, The Epic Story of Asia's Quest for Wealth, ang paglambo sa ekonomiya gipahinungod sa mga leader kinsa gikonsidera nga backbone of the early stages of economy. Let's get to know Mano Amon, his humble beginnings, and the character of this visionary leader who has brought changes and uplifted the lives of his fellow men. And let's also take a glance of valuable historical pieces of artifacts and significant narratives that manifest character, progress, commitment, and purpose. Kay importante kaayo ang paglingi, pag-ila o pagpanalipod sa atong kabilin o bahandod. Once again, kaninyong tanan, good evening ug maayong gabi kanatong tanan watching the live program tonight. Especially sa ato ang mga Subuanon nga bag-o lang nagatanaw sa ato ang Facebook live streaming. Maayong gabi kaninyong tanan. Once again, ako si Vanny, your guest host tonight. So joining us live din sa ato ang set tonight is no other than DJ Ace. Yup! Hi, Vanny! Ano, kinsa man atong nagatanaw ato nga mga viewers. How are you, Vanny? You're so pretty tonight, Vanny, as always. Hello, good evening, mga iso. It's at 6:39 p.m. na. Mga ganindot na ginambago TV, no? Nagkagwapa pa yun, no? Gwapo pa ang mga pro team. Gwapo sad ang mga host, no? Ako pinagpa. May gabi mga igsoon sa Isinta. Sa manis. 6:39 p.m. Mayong gabi. Hi. Again, Vanny, natin na si Edsel Carano, Atin Arceliano, Nino, Tito Bariga, Marisa Oroso Puebla, Thomas Renzo Bayo. No, napod rin si Henry Laurito. Top 1 na nisip ko, no? Doon pa na yung top 1. Tapos si Jesper Bueno. Sa pamilyang bago. Nagkalimot to, you have to have exclamation notify. We'll have more of Bunch Bunny. Walang tatawag mga guest. Grabe kayo kapagpilitan. Kasi yan na, happy to be my tito. Hi, Nelson Loud is watching also. Hi and hello to our Congressman Red H. Durano. Watching all over from Camotes. I think the island of Camotes. Love you, Dong. Hello, is in the house. I love the host, Vanny and DJs. Good evening. To also Honorable Munching Durano. Also, you're live tonight watching. Hi, folks. Magandang gabi. Mayong gabi yun. Mga followers pag yun. No? Why di kailangan A-storyaan? Gwapo yun. Ang mga nagtanaw po. No? Ako, Tonino, Tito Bariga, Valdez Miriafer. Dapat rin maison yung mga igsoon, yung mga kanunay, yung mga kuwan ha, mga kapamilya nato diha, mga kabata. Iso na mga nagtanaw po ani, nga nagatang ani, basig nangaon pa ba, or padoon pa lang sa pagpauli, no? Biyernes parang sa oras ron, 6:41, natugron ang mga kapatanunan. Unyang gabi imang mata. Talasan ningon no? Kaya ang party, atong panahon pa nga wapay pandemya mga igsoon, magsugod yun og alas 11. Sakto? Sakto. Kaya Pauline Montes, napakaganda. Jess Legaspi, mga gwapo-gwapa. Hello. Igsoon, ipatanawa na sa bakod pamilya o mga igsoon, tanawa daghan kay tag mga papremyo, no? Andam na ang ato mga prizes, tanawan ning naasa screen. Bakod
for live to Jake Capin, Sheila Bariga. Hello to Wilson Tapiri. Good morning, Pads. Pads, ang budget sa usaman niyo. Nabot man din sa hoy. Yes, Marifer, Sheila Bariga. Kapit ako mabasa. Ano pa yan? Tina Brinica, Jess Legaspi, to Hele Albopira, mayo gabi nyo din ha. And to our Congressman Red H. Tirano, still watching us. Solid Bagod, Narbobs family. Norbobs. Lyo Boy, Perez, may isa pa ning naadin yung mga igsoon, napod si manaman ni Silino Tito Roble. Okay. Dingoy, Young Ed also here. Sa wifey, Jace, happy birthday! Happy birthday! Sa wifey, no? Sa wifi ni Wilson Herbert Tapiri. Kani Quinet Mundico. Alright, happy birthday again to Mrs. Tapiri. Okay, to Jessa Legaspi, also on Valdez Marifer. Okay, alright, so on. Please do share this live streaming and place hashtag Pamilyang Bakod on your post and here sa comment section. Okay? Okay. And of course, mga igsoon, para lang makadaog sa silang mga papremyo, no? Kailangan lugar sa Sugbo, mga silingan, yung mga igsoon, igagaw. Yapil na reminder, i-mention lang sa inyo ang atuang comment box. Mention lang, no? Alright. May kalimot, butangin ng hashtag Pamilyang Bakod on your post and of course, sa comment section. Alright, ang ating mga prizes, as shown earlier, 3 kalamaw, kalami sa lamaw. Water sponsored by Calm Cafe and H2O Point by Honorable Ivy Durano. Honorable Ivy, nagkasalamat. Patawagan niya, Honorable Ivy, ate. No? Ever since I was little to karon, ate gyapon. What, Ivy? Mama chup-chup di ate. Okay, also, watch out mga iso sa itong favorite games, ang Ace Samani, o Case Samani, no? Who or where, Case Samani, o Asamani, Samani, o si Case Samani. Kung hapit pa so, diba, kay Gate Samani. Asa naman Panghatag mga iso na 5 water bottles sponsored by Ella and CE Educational Supply. So, let's play mga iso na ito ang guessing game. Alright? So, here we go. Atong sa itong munahon. Okay. Ace Samani. First na ito mga iso na tagan-tagan portion. No? Ace Samani. Asame. A summoning locations sa Danao City, mga sir, mga ma'am. Putol ng tingol ni DJ Ace, talaga ba? Ito, okay na ba? Ano na ba, Sindrano? Hello, Mary Pontes. Hello, Thomas Renz. Bayo, good evening. Glenn Capoy, good evening. Ace summoning. Ang unang makatubag, mga ison, makadawak o pa-premyo. Let's go, let's go, let's go, let's go! Ace naman ni, asa na pixel Danao ni. Montes, mayong gabi ni mo din na. Kita, Dagatan Montes. Hello, Valdez Marifer. Hello! Okay. Plaza Rizal, Lina Melgar, Danao City, Dina Abrinica, Poblacion, Danao Plaza, Jake Tapin, Danao Plaza, Marisa Orozco, Puebla Plaza. Nakatamagso na mga ang nakadaog ha? Okay. Ang una dili para nako mga igsoon, nag-una gidili sa ato ang ganghaan sa kingharian. Okay, shout out sa akong papa diya sa Cosmopolitan Amping Intawon. Okay, Emiliano Michelle, may gabi diya, no? Ang unang nakadao, ang nauna naka-answer is Zilo. Plaza Rizal. Verificators? Okay, Zilo, congratulations, you won!
Ay, isa ka gamay. Kani. 3 lamaw, 2 packs of 25 bottles of kwan. Ay. Okay, first winners who will be winning 5 water bottles. Tama. Usa ka water bottle, of course. Okay. Okay. By LNC Education Supply, congratulations, Silo. Let's do the second round. Round number 2. Hey, Germany. Tinglanog ka ang tingol ni DJ Ace sa Ilaya. Wala, may gabi niya Ilaya. Kita Montes, may gabi. Burwok. Montes. Okay. Congratulations, ha? Alright. Ina Brenica. Ang audio ko na good evening. Annalyn Toston. Jake Capin. Okay. Jake Capin answers the now sugar mill. Yo, Gracias Sugar Mill, Tamas Renzo Bayo Sugar Mill, Marisa Corosio Puebla Sugar Mill, Tilo Sugar Mill Dongguan, Renzo Bayo Universal Cement. Okay, abi na akong ni-answer si Coach Monching. Chelista, Linlandero, Poblacion Danao, Dio Gracias Universal Cement Dungguan. Indicators, right look. Thomas Renzo Bayo. Congratulations, Thomas Renzo Bayo. Universal Cement ang tawa. Sa Dungguan. Galingan ng mga igsoon nato, no? Grabe, no? Ayaw yung guys sila mga igsoon manag-ano. So, let's go, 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 go! Hey, Samani! Hey, Samani, napita me! Tabok, Kamalig Bato, Danao City, Purok, Mahogany, Nilo, Arias, sa audio DJ Ace. Really? Really? Let's try to do that. Hindi naman baka naman sa inyo Basig lang, basin lang mga iso. Natong tarongan, ha? Okay, kanon nasipyat. Shout out Nilo Arias, Betsy Capuno Kapuyan, sa Transaction Facility. In major. Ayun, to. SK Federation, asa na ta, ali, tambay na ta. Kay Turia Cecilia Dayday. Paticioso. Also to, Kim Brian Brigley, to Hannah Ramonida, Kim Brian Brigley, Kim Camargo, Mariel Endros Liso, Jonah Marie Cason Taghoy, and Neil Batuca. In major. Okay, mga igsoon. Tanawan na ito mga igsoon. Abay makatubag na ni number round 3 na ito mga igsoon, no? Tanawan na ito. Fidel Pilar. Front of City Hall. Potol-potol. At na City Hall, Fidel Pilar Street. Ardina Brenica Mabini Street. Kay Danao City Hall. Sanika Street. Okay. Danao City Hall. Nguban City Hall yun. City Hall, front of City Hall, Danao. Canyon. Fidel Pilar Street yun. Magwag sang wag tanggap ko na okay na. At least okay na ni promise. No? Di na to malihok-lihok mga isoon. I think okay na to. Mabini Street. Yep. Tina Abrinica. Verificators. Okay tayo dyan. Tina Abrinica. SK Sanda yung sorry, no? May gabi niya.
Putol-putol, okay na na. Promise, okay na lagi na siya, no? Sarig lang mas katasan. Okay. So, mga Igsoon, congratulations sa atong first set of winners. I will be back later. Mga Igsoon, ayaw mo pahawa, dagan pagtag mga pabuton nga mga pagtulunan, ingon man, mga papremyo. Sa Bagot TV. Back to you, bunch! Mwah! Let's go! Wow, thank you so much, DJ Ace, and congratulations sa ato ang first set, sa ato ang winners. And please message Backward Party Cebu Facebook page to claim your prize. And wow, jud kaayo makamingaw gyud while nagtanaw sa mga old photos. Karon ra ko nakakita sa ato ang mga photos nga gipatag-an. So if naamoy mga old photos diha sa ato ang mga viewers, especially nagatan-aw karon at home that you want to share, pwede kay ninyong message mga higala aron ma-share nato sa publiko and mabutangan sa nato og credits para sa nimo pod og sa imong pamilya. And tonight, as stated as the intro video, we will get to know the humble beginnings in the character of Danawanang visionary leader who has brought changes and uplifted the lives of his fellow men. Kana mga higala ipakita nato in a while. Pero karon, let's take a glimpse of some valuable historical pieces of artifacts and significant narratives that manifest character, progress, commitment, and purpose. Kay importante kaayo ang paglingi, pag-ila o pagpanalipod sa atong kabilin o bahandi. Unsa ang inyuhang importante nga kabilin sa inyuhang pamilya? Naaba kay gitipigan nga material nga butang nga dako nga og sentimental value gayud nganong imo maning gitaguan o giampingan. Ato ang naila-ila or ilailahon ang usa ka antique collector, usa sad siya ka artist o historian sa Danau City. Kinsa inila sa iyahang mga laing-laing nga art collections. Muadto ta sa iyahang panimalaya aron makita nato ang mga kabilin ug makapangutana ta niya sa rason niini. Tan-aw nato mga Sugbuanon ug ato mga kaigsuonan ang video sa pagbisita nato sa panimalay ni Mr. Nelson Laude. At the age of 7 years old, nataw ko dito October 22, 1947 sa Davao, no? Abot na lang pag-April na ko nabunyagan. Una giuli na sa Kudirig Cebu, diri ko nabunyagan sa Danau. 7 years after, nagsugod na ko kay ngano. Nga sa dapit sa gipuy-an sa akong mga ginikanan dunay kapilya. Pero ang kapilya dito, bisag kapilya sa inig ka 6 o'clock sa Angelos, mubagting yun sila. Nagkataon nga natog ko, sud sa puyo ba, nag-inana ako nga, murag ning tabyog, pero giya lang yung gitiwas ang iyang pahinungod. Pagtanaw niya, na ko diya, Allah. Bunyawa pa ko'y bunyag mo na nga. Diligon ta mo na yung madugayan o bunyag ba, no? Munang giuli ko diri during sa Holy Week, tungod ni San Pedro, Allah. Kay kami may nagkuhan sa San Pedro, kay Wibak ang San Pedro, nagsugod na siya 18th century panahon pa sa amahan sa akong lolo. Ito nabunyagan ko, after that, balik na sa dito. Ang akong giunang kolekta, kining mga rock o kwarta. Kay sa grade 1 ko, di lang ko mag-resist, kay nindot kayo ba, kanang bag-o bitaw kayo ang kwarta niya, di lang ko mag-resist, aron di bagasto. No, kay aron makakita. Sikaw mo, karon. Kay ako itong gigasto, di na mo kakita. Kay sa unang panahon, minus pa ang coin. Kadaghanan sa sensiyo, papel. Makakita niya ta. Oo. Kay nga no, ninduaw ko dito, pag grade 1 ako, ninduaw ko, dapit diin ko na tao. Dunay ning hagtok nga bato dito sa haligi, kaniadto sa gipuy-an sa akong ginikanan. Kay niadto gong panahon na nganong
nawa ko din na sa puyo, nabalhin kog lain lugar, kay daghan kay ko gikulik, nag-apil pa jud nako ang kuan, apil nako ang kining, nagkolekta kog butterfly, nagkolekta kog mga seashells, no? Nagkolekta kog mga botilya. Tanan nga, ug unsa man ba nga, sa unang panahon nga murag di bitaw kaayo, ibutang tabalyabol, pero dunay naglimin nga kasaysayan sa atong kaniadto. Nangulikta ko kay ngano ang uban wa lang maghandom or wa magmahal sa mga butang nga niadtong panahon na diha pa. Mao nga dunay mga butang kaniadto nga wa ug wa nako siya panghipusa di na makitaan karon, no? Ang tumonggid nako is educational purpose. Labi pa nga diha nga nahimo nga akong asawa maestra, maka-contribute mi ngali siya may nagda sa science teacher man siya diri sa Central Pinta sa North District, no? Equivalent na siya sa Central karon din na, pero murag na usab na tingali lang kon. Duhara kanadto North District o Central District duhara, pero karon murag nanay North, South, East, West, no? Maybe that is my passion nga magkolekta jud ko kay ngano makagasto ba ka, no? Kunya aron lang makakita ang uban nga way bayad-bayad. Pero sige lang, na at least nga napay nahabilin sa atong kaniadto. Maglabi ang imong gasto. Ug komersyalo nako pwede, pero mahog ra maglibre kay anugon man. Dili makakita ang way kwarta. Una, for educational purpose, welcome ang tanan. Makahatag ta nila og kanang makahatag ta nila knowledge nga muni atong butang kaniadto. Values sa ato diring lugar, no? Kay nga no, akong giingnan nga ayaw mo pag-angkon nga ang taga-Danau ignorante. Kay natay proof nga 500 years BC doon na nay taong namuyo sa Danau. Doon na tay proof, gani kanang maong proof, gihuaman sa Museo Sugbo. That is arrowhead nga made of stone kay wa pa man mahimo, wa pa maimbento ang putaw. And that is 500 years BC. Dindot pagyud kay dina na siya sa Kambanay. Part sa Danau. Mudig kun maghansuon jud ko kay ngano nisuay ko og dig way back 1981. Di man nimo mahipos kay grupo man mi ibaligya man sumayway mahabilin. Di man mahabilin og kanang no, di mahabilin kay ibaligya man gun. Muna nga ning dig ko nga ako na lang para wa na ko'y bahinan nanay mahabilin ako. Malalim magkadako sa gingharian sa Danau. Konsolasyon to sugod ngadto pa dong sa Bugo. Muna nga doon na untay ambot og ma-implementar ba nga unta in terms of heritage dunay kabahin sa atong mga subject sa elementary or high school na ikaana na sila kay ngano kinahanglan makahit hibaw unta ta og unsa ang kaniadto, pero kadaghanan wa na lang ni gibaliwala na lang na nila. Sulo nga napa ko'y mga sumusunod ari usa, no? If ever doon ako i-donate kato na lang mga duplicate, naapagitay release sa train o kanang nuligid, no? 1910, no? Nga nata ang train. Dekana, no? Dili kay usa, dili kay napo, no? Dili kay 20 ra sila kay ngano mostly sa akong mga butang diri. Ang isusugbo na agitay rating o if you are borrowing something nga imong dadon sa usa ka lugar, ang papilis nga buhaton na ang term nga gamiton is loan, no? Ning loan sila 14 items para sa Museo Sugbo. Usa dito 5 ni MacArthur ug katong arrowhead nga 500 years BC. Kuana sila og magmin kag antique that is priceless, no? According sa mo palit ug sa mo baligya, no? Depende silang panginahanglan. Siya nga dunay kwarta nagkinahanglan sa butang, unya ako kay nagkinahanglan sa ko sa kwarta o mahimo na lang ingon ni ana. Ang arrowhead may kinakaraanan kay 500 years BC man siya, pero in terms sa kanang value daghan siya. Doon na sa kay religious figure, no? Na ako'y relic sa True Cross diin gilangsang ang atong Ginoo. Gihatag ra. Na ako'y kuwen, nga kanang kuwen na gikan sa akong lola. Unya, wa pa ko'y trabaho ulitaw ko. Ang pakay niya nga ihatag niya nako, pero aron lang ko mo value nga makamatngon sad ko nga doon ni sa kantidad. Ako'y nahuna-hunaan gyud niya nga binlan, pero pinaagi sa pagpalit. Bayran gyud nako, no? Kay aron ko kamatngon nga mahalo ni siya. Pero
sigon sagsasaad nga ayaw gid nig ibaligya. No mo na. In terms sa coin, mayor man siya. Ano? In terms atong arrowhead, suod mi ni Jojo Versales katong professor lagi akong gingon sa San Carlos no unya. Naman siya mga item nga gi-carbonate na daan, unya nakuyog to siyang arrowhead ni adto mga item nga nakasiguro siya nga mura ni silang mga idara. Munang siya ni ingon this is 500 years BC. Pa-authenticate unta nako ang katong ipakarbonate pod nako ang katong dunam ng kuy kanang duha ka dragon nga in every piece tag 1 kilo each ulo. Nung kamahal sa kanang kuan ka na himuon diri tindan, himuon diri nga rin doon. Ya, na ako'y 2 kilos na jig. Sawa pa si Manong. At ang suga sa Danau, musiga na inagdala 5. Mapawang mo inagdala 5 sa wala. Kaya nga no, ang makina kaniadto nga mag-light diri sa Danau, diha may mutang roon sa Bonifacio Street o Rizal Street, diha ang katong iyang power plant. Mamay nang urad doon na tayo ni hayag-hayag pag-abot sa Rancor Electric. Panahon na nila nga nanatang universal. O kining bell, no, nahimo ni siya nga inauguration bell, pero dili ni siya may tabo nga doon na tayo inauguration bell without sa kanang paninguha nila ni Congressman Ramon Durano Sr. Kay sila'y naninguha dito sa papilis nga mapirmahan ni Carlos P. Garcia nga maoy presidente ni atong panahon na. Ugwa si Manong, ang kalye nato ron lapukon pa. Kay si Manong may nagpasiminto sa, lalo na siya tinuod, may nagpasiminto sa ng kalye sa Danau. Pag hindi ka marunong lumingon sa inyong pinagdaan, hindi ka marating sa inyong paruroonan, no? Pero para nako, muagira na ang kantidad. I love something than a figure. Daghan kaayong salamat sa imong buhay o sa imong mga bahandi. Matod ni Sir Nelson Loud, ang hindi marunong sa pinanggalingan, daghang hipo sa mga bahandi sa Danau, Sir Nelson. Tungod na imong gibuhat kay makakita ang ato ang mga sunod nga henerasyon sa mga sa unang panahon aron masinati nila ang importansya sa ato ang pagkakita. These material treasures are more than just a physical inheritance nga mohatag sa mga umaabot nga mga henerasyon. Kining mga material nga bahandi magpahinumdum sad nato sa ato ang pagkakita sa istorya sa atong kinabuhi ug sa kamatuoran nga moagi lamang ang tanan ug usa lang ang atong kinabuhi. Sa sunod nga video, sa ka-inspire kayong padre de pamilya. Man sa iyang limitasyon sa panlawas, aduna siya'y lahi sa nga klase. Let's all watch this. Ako si Jojo Pangkalban, ng akong edad, 43 years old. Nagpuyo sa Danau City. Akong trabaho, naninda akong newspaper. Kuha na ako katuig, 14 na ako katuig sa paninda na akong newspaper. So, unsa ka na tuig nagsugod o paninda sa newspaper o giunsa nimo pag-abot ana nga kuan? Nagsugod ko paninda akong newspaper atong 2007. Nya, nakapaninda ko ani kinay amigo na ko nganingon nga may pagpaninda sa kang news due. Nya, uto ni kuan to ni suway kog paninda yung newspaper. Nya, niana na to kan nindot ang newspaper due kay wag ni say kuan dili ko na ka ng uban nga trabaho kanina kadadlaw ito nung ning kuan newspaper ni ma kay kadadlaw dito ko kita kwarta wa mo yung gingon sa katong kuan ako kuan namembro ko ganang organization sa PWD dito sa Cebu Kalanghasi nya mo to ni ningon nga kuyo kada amukan kadaghan ka mo trabaho ning kanang sa wheelchair shop ako giswayan trabaho kuan shop sa wheelchair. Kung ano sa kong katuig ato, duwa akong katuig ng trabaho. Duwa tuwa na. Tungi, kuhan sa kong newspaper. Kuhan, pag primero din ako libod news, gilaayan ko, kaya ko yapit talin.
kulainan ni kuala niya so mo na to kita ya okay ba labi pagkaon ba ito tunay niya na siya nga ay lagi ka para lagi kana natural gina bago pa madugayan na ang kayo suki madugayan ako sa gigotan ako to natudto na ako kunaning kuana ito karon bye-bye sa suki. So sa imong pagpaninda, unsa ang kanang mga imong nasinati na mga kalisod ba sa pagpaninda sa newspaper? Kaning kaning mag-uwan sus mo gini katong kasaway kung bagyo Yolanda kung kuan sus mo giti ako kayo kay happy di ko may gusin yaw kay kuan bisan uwan to hangin bisoy ni ako ngito ginibot kay damo to nakuan ko sa kunyos nya masuki baga kuan ako mataton wali ko kato daw talag kay kuan to hangin kasuntuan niya hangin mo tayo kung sa nakuyawan ni katong kang nanalisdan ako katong na Unsa na asa na nimo nakuha ang kuan nganong dili ka kalakaw? Kuan ni ako pag primero na kong kuan gilantan ko tibdas niya gidako ni mga sa doktor niya yung doktor nga injeksyonan ko na ba injeksyonan ko kadan sa usakan daw katulo niya nibong ko mama nga ngano ko magbabarog na po niya ba di naman ko nagbabarog mahilap na magbabarog hindi babarog niya babae doktor to niyong doktor nga na nakuha siya ma'am napulyo na siya ma'am di na siya kabarog nibong mama yung tubog ko ni idapod ka ng lang doktor ito wala lagi ko lagi Pilay mo edad ato sir? tulog ka tuig Susukad ato naunsa naman na wala di lagi ko kabarog kung sa kamang na lang sa imong pagpang-eskwela. Kung sa pag-eskwela na ako bapon ako sa kalang ako papa pag-elementary niya high school bapon na yapon ko Kisay mo babaliw pag high school sir? kuan ang akong classmate na sa kuan sa school may kami na sila ba na ako kay classmate na may ba na ako So parang kuan sir ba karon nag PWD ka pero nakita yapon nato nga nagsika kog trabaho, naglibod kag newspaper, init, uwan, bagyo na agyapon ka naglibod. So kanang unsay nakamotivate nimo ba ikumpara nganong bisag sa kanang ingana padayon mong gihapon ka ni trabaho. Wa jud ka nawad-an og paglaom ba sa imo life? tungod sa akong pamilya. Ginagawa yung trabaho kay naika kuha nila kay kapkaon katagtiti ang akong ikuan di nikamot din sila nga kanang nila sa sila og saliglag tao mga pan ako sa gayong nikamot mong iko nga maka ako kagaling yung kwarta kuan nabitay ako nagbantay ito ko diya sa kanang kuan mga sila ko pwede pumunta ni siya makapanguhalin kung pangita paglain ba sa libre sila ngayon diya ito na yung ngagi ako ganyan doon ako sa inani ko nikamot di ko nga di pa pareha sa ana ba kuan gid maka pangita gyud pangorta nga kanang nayo yapon ba Unsa ang kuan sir? Unsa ang challenges sa imong pagka PWD? Malisod ba ipangitag trabaho? Di man na basta mo ko na ikaw kung dili pangita ka ng kuan maka tanong mo magkuan lagi ako rin kita yung kwarta hindi lang ka magsaligo tinana ka magsaligo halikat bato ginani ko magsalig lang sa bang katagaan ako kay baik ako bukan kung ikaw mo tangkuan gigit Thank you, kaayo, Kuya Jojo, for sharing such an inspiring story to us. Not all treasures and inheritance comes in a material forms na asa di ay taypahandi og kabilin nga dili magunitan apan makita pinaagi sa isig katao. Sa gipakita ni Kuya Jojo, iyahan napasabot nato nga sa mga sama niya, bisan man PWD, limitado iyang lihok o lisod sad ang kahimtang, aduna gihapon tay mapaabot sa ato ang mga anak nga maoy magamit nila sa pagkabot nila sa maayong kaugmaon. Importante di ay kaayo ang pagkugi, sakripisyo o determinasyon.
Tungod sa mga hiyas nga gipakita ni Kuya Jojo ngadto sa iyang mga anak, ni Kugi sad kini og maoy gigamit aron makaskwela. And education is also considered as one of the most important inheritance that a parent can give to his child or to his children. And before we take a break and check what DJ says for us, i-comment lang gud ninyo ha mga subuanon o mga kaigsuunan. I-comment lang gud ninyo mga higala kung unsay bahandi o kabilin nga gikan pa sa inyong mga ginikanan nga inyong giampingan hangtod karon. Again, please comment sa ato ang mga viewers ganita na gihapon sa ato ang Facebook live streaming. I-comment ninyo kung unsa paghihapon ang mga kabilin o bahandi nga naa paghihapon ninyo hangtod karon. O sama ra gid sa karon kanang akong nasinati karon na ang usa ra gyud ang gibilin ra gyud sa ako ang ginikanan. Dara, ang gibilin ra gyud akong pagkagwapa. And we will select the best comments unyang taod-taod. And meanwhile, mga kaigsuunan og mga suguanon, mga kabakod, let me take you over to DJ Ace. Okay! Grabe talaga no? Nindot kayo no, inani ang ato ang show ba no? Ganado kayo ta ka ng gwapag yun atong kauban. No? Dili ka na mga, dili lang ko masoryanan ka gwapa mga iso, maisyo na sa kuya. Ako nasan din, no? Ako nasan. May gabi din na ni Valdez. Kisa may mag-shoutout sa kadyot mga igsoon, ha? Hi ni Jessa Legaspi, to ninya Tito Bariga. Kisa pa may naadin ni nagbabi mga siyon. I-share na mga igsoon, ha? Ayaw magkalibot. It's nice to know good no stories to fellow Subuanos may maka-inspire yung kayo ang story, especially ako ginang uyuan no si Nelson Laude no kato si dito Nelson. Oo, may kuan na mga igsoon bana sa akong tita, igsoon sa akong papa. Ola, kamo nilay subay. Oo, and I grew up a very colorful childhood because of Tito Nelson. Yeah, daghan kay ko og mga experience with him. And of course, inspiring yung kayo sa mga ison si Kuya Jojo Montalban. Despite sa iyahang iyahabitang sitwasyon, wag siya nagpapildi sa kaning panahon mga igsoon, no? Nagkugi yun siya. Shoutout daw kay Christina Diding Villar, to Thomas Renzo Bayot, sa mga taga Damaso Monterola. To Damaso Monterola. Mga kabako from Binaventura, Pilonio. Kasi pinagin mga igsoon, no? Kaya magkalimot at comment down below lang. Okay mga igsoon, magpadayon na guys sa ato ang duwa. A70 or B70. Here are me. Ang price nato mga son, 2 ka water bottles and 200 pesos set, sponsored by Ella and CE Educational Supplies. Let's go to round 4 sa ato ang guessing game. Here we go. Okay na ba siya? Thomas Renzo Bayo? San Antonio de Padua Church, Ginsan Danao City, pati si Bunch sumali. Malay mo, no?
2 water bottles and 200 pesos cash, mga Igsoon. Let's see. Leia Undi, Carmen St. Augustine. Ang naka-answer ko na, mga Igsoon, Thomas Renzo Bayo, Carmen San Agustin, verificators. Okay ba? Mana na siya, winner? Mana na siya? Okay, congratulations, Thomas Renzo Bayo! St. Augustine Parish, Carmen ang saktong tubag. Okay, let's do the round 5, mga Igsoon. Round 5! Nakadaog na si Renza. Okay, let's pick another one. Kasi nakadaog na si Renzo pala, Bayo. Leia Undi. Are we goods with Leia Undi? Okay, congratulations, Leia Undi. Our round 4 winner, no? Renzo pala, to give chance to others, give chance on Christmas Day, ha? Oh, pasensya na. Okay, let's go! Round 5! Ace sa mani! Hala! Or asa ni siya? No? Sa Danau ni mga Igsoon, no? Clue, sa Danau ni siya, asa man ni siya. Let's go, go, go! Foundation, St. Thomas de Villanueva, Santo Tomas Convent, Foundation. Hindi makatubag, tarong, tubagoy. Nito, wala ka naktukoy. Sige, patulong. Sige, kapin, Santo Tomas Convent. Laa. Santo. Santo Tomas Convent. Isa na maoy. Pananaw. Oh. So, gracias, Santo Tomas. Inandi, eh? Ay! Lord Nico, suba, no? For dropping by, Bray. Ay, kumbento ni Santo Tomas. Ito naman. Hello, good evening. Sinaw ba? Good na. Kagwapa. Kung sa mga imong kaliwat, po sinaw. Ita Sisil. Ita Sisil buot. Diya sa... asa to, buwangan. Sa Kore. Santo Tomas School pod, no? Mami Asa, hello, good evening po. Hindi ka ng X-Common. Hello po. UBS School. Santo Tomas School. Saan man, may makatubag, ani, no? Murag na ataan yoy, mga Igsoon, taga Danau ni siya, no? Huwag niya ay nakatubag, oy, akong klaro na. Nasa giingon nga, pangan sa Santos. Pero walay sumpay. Atong klaro na, mga Igsoon. STC Danau City. STC Danau City near church. Grabe ba yun? DJ isang malakas. Tico Intero lang malakas. City Hall sa una. Di isa na mo. Laos Ancestral House. Nako! Nako po! Marapit na sana. Bibita na tulog kung nabay mo ko nung katong na. Magbibigingon eh. Taray, ako na dawato ni mga Igsoon. J. Capin. Verificators, ningon. Kumbento ni Santo Tomas. J. Capin. Verificators, okay tayo dyan. Okay, congratulations, J. Capin! On convent or convento ni Santo Tomas, consider na natin. On church convent, mga Igsoon. Good evening. 7:21 p.m. Good job, J. Capin. You are a winner. No, unsa akong kalipgan, mga Igsoon, kung kanusa ka ni natao si J. Capin. Sino pa all-art, ha? Okay, congratulations. Okay, round number 6 tayo, pre. Okay, round number 6, let's go! Ace sa mani! Unsa ni nga barangay sa Danau? Flash, maestro. Asa ni nga barangay sa Danau? DJ Ace, ang gwapo nga di... Oy, asa man na nagwapo na pitay sa una, unta tunong alaw. No? Siya ra ang red nga atong suportahan. Kong Red, Jessa Montisioso. Thank you very much. Martes
President Itagaan, Poblasyon Danau. Ninyo, Tito Mariga, hashtag Pamilyang Bago, Jake Capin, asa man taga tamag claim. Pwede na ka mag-private message lang, no? Jake Capin, lo! Mana magkag-answer ay. Marisa Oraso, Puebla, lo! Marisa Puebla, verificator, okay lang po ba? Pwede. Congratulations, Marisa Puebla. Ang eksaktong atubag is Look, Barangay Look. Look, Bilayton, hello. Ange Casas, hello. Jessely Gaspi, hello. Hirumi Sikiguchi. Yawag pangana. Hapon ni. Hirumi Sikiguchi. Ay. Dio Gracias, managyod na, nakatubag na si Marisa Puebla. Ronda Look, Kampiyuhan Ronda, Poblasyon. Elsa Gorelo, Rotonda, Tita Elsa, hello po. Okay. Marisa Puebla, congratulations. Okay. Alright, so congratulations on the second batch of winners. I will be back to be announcing our sharers. So, mga igsoon, I will be right back. Don't you go away. Amo sa mo ibalik sa the gorgeous and the beautiful. No other than Punch Vanay. Thank you so much, DJ Ace! Grabe nalingaw jud kayo ang ato ang mga viewers, ang ato ang mga Sugbuano, ato ang mga kabagod. And once again, congratulations sa ato ang mga next set of winners. Again, mga Sugbuano, mga kaigsuunan, don't forget to comment. Please comment sa inyong mga kabilin o mga bahandi nga naapagid ninyo hangtod karon gikan sa inyong mga ginikanan nga ginaampingan paghihapon ninyo hangtod karon. And indeed, mga Sugbuanon o mga kabakod na inspired kaita sa mga istorya nila ni Sir Nelson o ni Kuya Jojo Montalban. Nakita nato when it comes to treasures and inheritance, kay dili required nga material lang ni pulos. Naa say mga bahandi nga dili makuptan o dili makita pero mahatag og mapapasa pod nato sa uban. Our next feature, ladies and gentlemen, and of course ato ang mga viewers nga nagatanaw karon, possesses both material and intangible inheritance. He is considered the grand old man of Danau City, kinsa responsable for bringing progress to the city. Let's all watch this. Ramon Durano Sr., popularly known as Mano Amon, was born from parents Demetrio Durano and Bibiana Mercado. His father was a sailor trader while his mother sold tobacco leaves in the marketplace. Gihulagway ni Mano Amon ang ilahang kahimtang sa una isip lisod ug pobre, apan dili babag ang kalisod. Namuhunan sila sa kakugi. During the American period, Danau City was among the progressive towns in the entire Cebu province. It was recognized as a charter city in 1961 under the unity of its people and initiative of its leaders. For Mano Amon, political aspirants must consider first several factors before entering politics. For him, politics without real public service is not politics at all. Sa wala pa siya formal nga nisulod sa politika, inila na siya sa katahon isip usa ka negosyante ug usa ka civic leader. Tungod sa iyahang mga naandan nga buluhaton, sama sa paghatag og mga trabaho o pagtabang sa nanginahanglan, daw mura na hinuon siya og naa sa katungdanan sa politika. Ang hatag nga nung nato, ang kayo, ang maginabang ko, kasi pag-drive na kuniya, alam mo kuniya, buhi yun.
sa mga driver nga ringagin niya, ika-budget ko kung ka driver. Ako nila ko driver mamuna to. Operator ko sa planta. May katong tao rin. Uy, katong naimuari atong bitaw na ay mga yung deliberate ka ganyan ni ba? Yung nananaw, naman na niya. Mga sa pambiting. Mahatag ito yun. Niya naghatag atong pata. Apila-apilate nga to sa inyo. Bulig, muna. Madoble paghatag. Ito sa bursa mo sa lainon pabuta. Kaya mawa ko muna at pag-ikorta nila. Na ay mga yung mga tambal na. Huwag ito malibad. Pero na ko, dahil kumukiwang na niya sa huwag ka ikasulto na itong akong namanong kay mahamang dito siya kung maihangi niya huwag malibad. Nang hantong galis mo kamatay ato kapag ito na ito dito sa hospital dito ko bantay niya uli ko din mag-ilit nurse pagbukat yung nurse pong gikan ito uli din niya hantong ito nga matay lang ito ha putuhan to diha sa pagkamatay niya diha gikog yun sa mga sugong nila, hidong, sugong na itong sa mga mahobi at maso, kaya himbaw, kung ako, trabaho ko na may mga trabaho dali. So ako'y kasulit ito mo naman, may din tao. Ako nung mga doon na hangin itong mga yung tabang mabaliban. Kaya ko lagi ko nga, pag miyura ko niya, nang kanang bias rin ako ng mga kalibang mga bunong kaya nang tuwas ng bunong ulit kaya ko yung pasingin ko kaya ako na ako na naman mo ako siya bisa kung siya nalang isungol ko niya na ako kasi kung may kutang at trabaho ko sa iyo mga plante global ko din nila nakabag ko na huwag mo ito ito siya yung siya nang kung pabutang mo niya din eh. Kung po yan. Kaya ka po yung damas ko kayo na yung makilabot yung ano to doon eh. Kung kung manamon, pagkamain tao yun. Ako yung nahinumduman sa una while growing up. Si Papa Mon was really known to be a philanthropist. So di dito mawad-an ang tao ngadto sa iyang balay, no? Taga-abot nimo dito puno ito ang balay niya ug mga tao nga mangayo ginabang niya dili sa to siyang klase nga tao na mubalibad na ay mangayo ug ginabang niya, no? So dinha namo nakit-an na unsay tan-aw sa mga taga-Danau niya ug sa among pamilya. So ang mga tao mag-expect yun na kung sila nang hinahanglan, muduol yun sila kay kibaw sila nga dili sila balibaran. Kaya mo gito'y ako sang nahinumduman ni Papa Mon. Iya gitong gibalik-balik sa una na kitang ang atong pamilya itagaan og opportunity nga mo serbisyo sa katawhan dili lang sa Danau kung dili dinhi sa distrito. So mo gito'y iyang gibilin diri kanamo. Well, wa gyud particular na words, no? Pero ang akong nahinumduman gyud niya is ang iyang mga actions towards sa mga tao, no? Niya naman lagi ubang tao sad nga maingon tang kanang medyo badlongon sad. So kahinumdom sa ko atong Papa Mon nga naato siya kasukan pero ikaw masag kasuko iya sang dunulan og kwarta. No, so ingana to ka generous si Papa Mon, no, masking dili mangayo, maski iya pang kasukan kay nakasa naagid siya ipaabot yun gihapon nga tabang ngadto sa tao. This leader was responsible for bringing the economic up and contributing to Cebu province's progress. The establishment of more industries and other commercial ventures has lifted the people from the widespread depression after the Japanese period and enabled the people to rise to a renewed life. During the American period, he was able to build a souvenir and transportation business which, by dint of hard work,
prospered. Ang panglantaw ni Papa Amon may naghatag sa direksyon sa iyang mga paningkamot sa tibuok niyang kinabuhi. Ilabi na ang iyang panglantaw para sa dakbayan sa Danau. Para nako, ang iyang panglantaw o ang iyang paningkamot sa tibuok niyang kinabuhi ang rason nganong nahimo og usa ka malambuon nga syudad ang Danau. Kinisad nagpakita nga kita kinahanglan gyapon og panglantaw para sa atong katilingban, para sa dakbayan sa Danau. Nalipay kay ko nga nagkasinabot ang tanan diha sa Danau, kitang tanan mga Danawanons, nga sidlak Danau ang atong panglantaw para sa atong mahal na Danau. Atong padayunon ang mga paningkamot nga gisugdan ni Papa Amon aron nga padayon ang pagsidlak sa Danau. Sidlak Danau. He built the famous Durano and Sons Industries. Matod niya, in politics, you do not have permanent friends or permanent enemies. You only have permanent interests. With the hope of extending public service to the entire country, he ran to higher office as a congressman. His innovation and influence in good politics flourished. Sa ako na hinduman, si Manu Amon was a very hardworking person. At the same time, sanang deeply religious. Kung hinduman na he would start his day by going to church every day. Alas 5 sa buntag. So, muna yung start. So, he's a very hardworking person. Not only in politics, but also in business. As a father, he was a very good provider to his family. And at the same time, kung ansa to siya, disciplinarian. Sa politics side, he was very strong-willed politician. And loyal ka siya sa iyang mga followers, supporters, o iyang mga political allies niya. He would go out his way pagtabang nila sa iyang pamilitika. Doon lagi ko'y dili kalimtan nga advice dihatag niya nako na bisang kunog kung saon nimo paninguha sa kinabuhi ug wide blessing sa kahitasan di gyud kang successful. Bisang pagkunog iungod nimo ang imong naong sa lapo o wide pagtugot sa bilang o di gyud ka magbalang puso. Doon na siya isulti na working without praying is slavery. Praying without working is begging. So, mo na akong natunan sa na at the same time, mangayo ka, imong paninguha, mangayo ka blessing sa kaltasan. So, tingali mo inay usak. Mangutana mo nganong religious kayo si Manu Amon tungod sa iyong mga gidikanan gani nga doon na siya manghod ilang kamanghuran kay 8 man to sila ka siblings. Ang ilang kamanghuran was a cloistered nun sa kanang sa Pink Sister na so paganan o 18 and she died at 95. They also in service to God. Bisag dili na maghisgot og politika tingali bisan sa imong isig katawo ba. I think you have to be sincere and to be wholehearted pagtabang. Okay, dili man imong katungod ka lang sa politika, tinabangon ka. So, bisan pag unsa ako na sa politika ron. So, i-retire na ako sa politics. Kaning, I want to be remembered as a good person. Bisan pag na ko sa politika. And I think sa imong mga paningkamot, importante yan. In times of trials and in success, humility is a big factor in your life. So mga na gusto sa nato ibilin sa mga next generation nga hibawta ang panahon dili man permit ups and down. So sincere lang ka to your fellow man, I'm sure whether you're down or up, they will respect you.
Mano Amon was more than just a businessman and a politician. He established, maintained, cared, and supported free of charge a home for the aged, indigents, incapacitated, and helpless persons. He gave grant donations for the purpose of establishing churches and convents, engaged in humanitarian activities like donating to flood, typhoon, and fire victims, and grant educational scholarship programs. Ramon Dorano Sr., a man of legend, kabilin ug bahandi sa katawhan. What an inspiring feature, mga kaigsuunan nato. Wow! Kamo, unsay bahandi o kabilin nga gikan pa sa inyong mga ginikanan nga giampingan ninyo hangtod karon. And karong gabi una, mga kaigsuunan, atong basahon ang ato ang 5 best comments nga naga-comment sa ato ang live streaming. So makita ninyo sa ato ang flash sa ato ang screen, and basahan ninyo ang ato ang mga kaigsuunan, ang inyo ang ato ang 5 best comments nga bahandi o mga kabilin gikan pa sa ilahang mga ginikanan nga hangtod karon na alang gihapon nila. Sama nako na alang gihapon ang ako ang kagwapa gikan nila. Makita ninyo ang first comment. Mga kaigsuunan. Makita ra ninyo ang ato ang mga 5 best comments sa ato ang screen. Sa ato ang first comment, second comments, and of course, sa ato ang third and fourth and fifth comments nga ato arang gi-flash sa screen. So, grabe jud kaayo, nagkalahi-lahi jud kaayo og mga kabili no, mga bahandi nga gibilin gyud gikan sa inyong mga ginikanan nga hangtod karon naa lang gihapon ninyo mga kaigsuunan, and I'm so proud of that nga naagi sentimental value gihapon ninyo mga kaigsuunan. Let's give a round of applause. Thank you kaayo for sharing your mga kabili ng mga bahandi nga inyo gyud gi-share gyud ba nga hangtod karon inyo lang gihapon giuban. And of course, shout out jud sa ato ang mga sugboanon nga nagpabiling gihapon sa pagtan-aw sa ato ang Facebook live streaming. So kamo kato mga ato ang mga viewers nga naa diha nagatan-aw, wala naga-comment, comment na sa inyohang mga bahandi ug mga kabilin kung unsa man gyud ang inyohang mga naa pa gihapon nga nadapa ninyo hangtod karon gikan na gihapon sa inyohang mga ginikanan. Shout out ko ni Rupa Gonzaga for my hair and makeup. Thank you so much. And of course, DJ Ace, grabe jud kay no ka energetic. Bisan pa man sa iyang mga hectic nga schedule, mga suguanon. Nihatag gid siyag oras na to, Biyernes nga kagabion. Thank God it's Friday and it's weekend. Magsadya og bagudiyaka kita with DJ Ace. And once again, congratulations sa ato ang mga winners nga nakadaog sa ato ang mga gihatag nga mga prizes o mga papremyo nga atong giduwa o sa katong mga swerte kayo nga mga mananaog karong gabi una. Water bottles for you from Ella and C Educational Supplies. Please message ours to claim your prizes. So message lang gid mo ha para ma-claim ninyo ang inyong mga prizes. And now, this is real, is it? We have come to our end. Sa atong mubo nga panagkuyog na to mga suugboanon karon. Kay na-affirm good nako tonight ang famous saying nga ang paglambo sa ekonomiya gipahinungod sa mga leader o mga personalidad kinsa gikonsidera nga backbone of the early stages of economy. Sila ang nag-andam sa dalan para naatay mapupo karon. Good leadership becomes visible pinaagi sa resulta og impact nga gibilin sa nagdumala. Sama ni Sir Nelson Laude, tungod sa maayong paglantaw og dakong gugma para sa yutang natawhan, his creative sense, respect, and value for history was heightened, bringing pride to his culture and a strong sense of belongingness as a Sugboanon. Sama ni Kuya Jojo, kung inubanan na kini sa kugi, sakripisyo o determinasyon o dakong gugma, makabot nimo ang tanan para sa kayuhan sa imong sumusunod. Og sama ni Mano Amon, kinsa nagkupot sa pagsalig nga kita tanan na ay purpose sa kinabuhi. Matod niya, mapuslan ang atong kinabuhi kung gamito nato kiniisip tulay sa paghimamat o pagtabang nato sa uban. All riches, treasures, and values that we have now are useless if we cannot pass it forward. Sa sunod sa nato nga panagistorya nato mga Sugboanon, mga kabakod, thank you so much for watching Backward TV. Thank God it's Friday.
Backward TV, pagpakabana sa saktong impormasyon sa tinuod nga pag-alagad sa matag pamilyang Sugbuanon. This has been Vanny. Back to you, DJ Ace. Gwapa gid oy sa ako ang co-host. Oy, sana all the time. 7:42 p.m. in our time, mga Ixon. Welcome back to the show. Let's do the shout-outs, mga Ixon. Biernes a Biernes, I had a Chami Gian from Lorraine Enriquez. Sorry, Hisi Barahari, Loasap Enriquez. Ano yung pangalan ni mo, Dida? May Nelson Idol, proud taga-Tapaso ba? Proud TYO. Katawa na ba, Port Pia? Katawa din ba, Port? Ano sa Dida? Oh, siya pa all-art Dida, eh. Good evening also to Honorable Attorney Edmond Edlau, to Honorable Danny Roble, Honorable Duke Duterte, Honorable Christine Kamahongay, Honorable Onel Carson. Hindi ba ako nakalintan? Honorable Miguel Magpale. O kauban po nato mga Honorable Board Jed Almendras or Jude Sibico, Congressman Red H. Serrano. Thank you for watching. Jose Casas, may gabi. Shout out mga taga-Taytay, Ninyo Bariga, may gabi diya. Hindi may nananaw diya mga isuan. Shout out. Let's go. Okay, atin na masaan mga ison ang mga bugtong magnanaog sa Tulok Alamaw. 5 bucks bottle of water. Ang confirmation ba sa kapak nga bottled water na ay pila kasod? 25 ka buok! Ana ka bongga ni. Ana, patay na. Okay, congratulations to our 5 sharers. Congratulations to Kervin Lawas, Kabatingan, Sheila Barriga, also to Dio Gracias and Edzo Meloda Carana. Ano na eh? Karano? Ano na yun? Aroha, nagsuwatin ha. Doy! Hapit na sa lulukiyan ha. Oh, shout out naman dyan, si Jan. Roble family. Mayang gabi, Tina Roble Dandoy. Magandang gabi. Mayang gabi, pamilyang Bago, Diyos Hopya. Christina Diding Villar. Thank you, dong DJ. No problem, tiya. Attorney Ed Lau. Wow. Honorable Danny Roble. Watching from Barangay Ibo. Mag-isa ka man diyan ito. Noe Laguna Calderon, good evening, mayong gabi. Roy Adrian Roble, Maria Lorraine Ares Labiste. Sheena Rivera, kailan ako ni Sheena na mo niya ang kanang online girlfriend kanon ni AJ. Isa sa mga nang-claim na anak, na virtual na anak ni Ace Durano tungod ni AJ. Nagusto ka ba sa Ibo, oy, Tito Danny? Tamas sa Baya, Hirumi si Gucci, Kuyawa. Hello, good evening, yung Renel Oliva. Ay! Boss Renel! Ha? Pinangiliga na da sa Lisay. Boss Renel Oliva! Watching from my closet. Hala, uy. Hadlo ka na yun closet ba na? Mag-ananap. Ito ka ng abli-abli closet ba? From Egypt. Kuyawa, Zilo. Nagusa ka man diya, Zilo. Pagdabi ang Tamil day. Hi and hello, congratulations. And of course, sa mga winners nato na, thank you very much sa ato mga sponsors, Ella's and CE Educational Supply, Sigisito Cafe at Carmen Cebu, Calm Cafe at Danao City, and H2O Point, Carol Honorable Ivy Durano. Shout out sa mga taga-Upsilon, Tao, Taytay, Chapter, DJ from si Jan, D4, LCO, Mustamos mga kabago, Ray Anthony Toledo. Isa ba niya magpakuanda ay magpa-shout out, sige na, Pyramid akong dalhondong. Di niya ang angon mga kabago. Mga kabago, di ginag-angon ni Silo na magpauli sa diniyog na doon niya ang pyramids. Para mahimo ng new tourist attraction ang Danao City. Bongga na! Dandoy family, may gabi, intimitang, hay dodong! From Barangay Tugunon with love, by Tito Danny Roble. From Ibo to Tugunon, ikaw taga dito ha? Di
Siguro nagdagan ni si Tito ron, no? Amping-amping Tito Danny, ha? Bangging! Ay! Palangga ka ni Bangging! Hello, Sir Bangging Arias. Good evening. Let's play the guessing game, mga Igsoon. 7-8, let's go! Round 7. Abrihan na nato, mga Igsoon. Let's go! Kung makatagan ka, mga Igsoon, makadoog ka mga papremyo. Humunsa na, ato ang isultiyo ng taon-taon. A7, A7, mga Igsoon, no? Round 7 ta, let's go, let's go. Bakod pamilya lang malakas, ha? Hindi one time, big time ang mga hinabang. Oy, speaking of hinabang, nagpadayon mga Igsoon ang pagdawat nato og mga hinabang kaysa kasakali kabantay mo basta kay padong hinapos sa tuig daghan king bagyo, no? So mas maayang mag-ready ta mga Igsoon ato ang tabang sugod bakod. Nagpadayon pa mga Igsoon og uban pa nato nga tabanganan. Di man ta mag-ampong anay kalamidad apan nga ready ta, no? Nga happy kay ko mga Igsoon just to share with you our experience kay parihas or susama ang feeling sa atong panahon nga naghimo mi og kani mga relief campaign sa Kapamilya Network sa una sa ABS-CBN. Unya na nung balik mga Igsoon ang akong gana, ako ang heart kaya di pa day ulahi para mutabang ta mga Igsoon kay duna na tay bakod mga Igsoon nga anda mo tagana nga mo barog mga Igsoon, no? Para ninyo sa mga taga-sugod, kapit lang mga Igsoon nato na. So 3 days ta mga Igsoon na sa Gunson na niadto dito, naglabyog dito mga Igsoon sa sugod. Unya nagpadayon na mga Igsoon sa mga mga kabarangay o mga Igsoong taga-sugod. Nagpadayon ang ayuda program din ha, no? Pwede gid mong mo apply sa inyong mga cash assistance. At doa lang ninyo ang ato ang ayuda office mga Igsoon mo na nagpadayon kayon sa day 4 nato up until na makabalik og makabarog-balik ang ato ang mga Igsoon ng sugudadon. Tubag! Saint Anthony kano, Padua Church, Ginsay. Ni nagpakasal ni AJ DJ Ace. Babae, no? Kana sa ang packing, boss? Na nasa daring packing, ay! Actually, nagpadayon ang atong pag-packing, mga Igsoon. Salamat kayo sa mga packers nato. Nagpadayon din atong mga pag-pack, mga Igsoon. Tay-tay Church, ang mga gipang atubag. Di manino, Santos. Saint Anthony de Padua Church. Saint Anthony de Padua. Medyo scramble tayo dun. Nag-scramble tayo dun. Papuwa sa DJ, Alog Layton, atika ko. Foundation, Ginsay. Shout out sa mga taga-Sibakan, Danao, Sulit, Bakod. Michael Capuno, mga taga-Sibakan. Sibakan na dis. Sa Bakod na ta, dali na mo. Ana lang, no, barog. Way ila. Lagi. Di na ko buhianan ni na episode. Di yun na ko buhianan. Ayan tayo. Ayo taon. Ay dodong. Intimitang. Oy, Timitang. May gabi ni mo di Timitang. Oo. Gutom na ko Timitang. Mga onta. Oy, pa-shout out sa akong happy DJ Ace, no? Nga nagbiyahe karon padulong ulit sa Danay sa Danao samtang nagtanaw sa Bakod TV Live. Huy, ayaw sure mag-drive niya magtanaw Bakod TV, ha? Sure! De St. Francis de Assisi Church Maslog Danao. Sayang, nakadaog na ni. Walay mo copy. Si Royet DJ Packers na kain na dira. Oo, magaling na Packer itong siya, no? Ako di-acknowledge na ito ang Royet, no? Brad, the best ka, Brad, no? Daghan kayo ni siyag na pack, mga... na napada dito, mga packs nang ipada dito sa sugod. O, usan sa mga kusog kaya na ito ang dagay din mga Igsoon. Zilo! Ay, St. Peter, abay, isa, kausara yun ang nakabantay sa answer ba? Maniwa man ni kopya sa luwi. Naasay ni kopya pero nakadaog na san. Hala Oh, kani. St. Francis de Assisi, Jose Gabriel Casas. Verificator. Okay!
Francis Assisi Parish, congratulations, Jose Casas. Sabi suba near BDDM NHS Edsel Carnao. Try harder ate. Pero may sige Gucci. Duna na yung nakatubag, no? Dida, o duna na yung nakatubag, Dida. Birhin sa Pilar Ginsay. Shout out ni Banport si Dida. Oo. Nya, aan? Suman. Aan, Dida? Aan? Oh. Si Jan, si Johnny Jace, ganahan na mo apil og pack. Wow, come on! Kaya ba lahat to pack, mga iso, no? Maganda ito, mga. Sa mga gusto mong magdano, okay pa. Okay, round 8 na, mga iso. Natutugayo na. Let's go, round 8! Sama na, uy! Round 8. Okay, round 8. Kani. Di siya sa Danao, mga igsoon, ha? So this is to win 200 pesos load from Pamilyang Bakod and 1 seafood paella from Si Cristo Cafe in Carmen. Shout out to Team Taladong. Hoy, mga taga Team Tala. Kumusta na, mga Tala? Akala ko naman, abi mo na ako Team Tala. Tala pala, tala. Oh. Tala. Ana di ay. Pasti laruan sana di ay. Headed by Queen RR, Team Tala. Hello. Sana all nakatulto sa heart. Dali na mo sa live sa bakod. Oh. Ay! Amo ni ang tinood na answer. Okay. Mga igsoon, asa man ni. Oy! Naay nakatubag dire. Ilihan Tabogon Church. Arian Teresa Parawan Ansit ang tubag niya kay St. James the Apostle Parish of Compostela. Pasok na pasok! Congratulations, Arian! Chris Parawan. Oy, Arian! Pamalato, day. Congratulations, day, Arian. Congratulations. Oh, no? Okay. So, mga iso, ano? Ay, nako. Grabe yung kaya, mga iso, ng atuang ang atuang episode karon, no? Daghan kaayo taog mga nakatunan. Specifically, ang mga learnings nato sa mga aning atong mga kabilin, no? Dili man angay kailangan material na bagay na may mga parehan ni Manu Amon, parehan man ni Kuya Jojo. Ang ilahang pagka matinud-anon, ang ilang pagka matinabangon, ang ilahang pagka ulirang ama, ano? May kabilin na hangtod sa kahanturan, miduot diingon man sa iyang pamilya hangtod ni duot gyud no hangtod sa mga kaigsuunan nato na lumulupyo sa nang ingon man sa distrito o Tibuok probinsya. John Mark Gian, St. James the Apostle Parish, mga taga Luok, Bakod na ta. Danasan DJ Ace, Jim Erickson. Okay. Solid Bago DJ from Kabulihan, Baliang. Uy, kadaghan ng nanonood Bakod TV, no? Ito na pinitaw ninyo matag Birnes ni mga igsuon. Ha, ayaw in taon mo og ayaw ta mo kapakyas niini para dili mo mapakyas. Pagbutang mo dia, pag-type mo karon og exclamation point nya notify. Isuway ko dia type dai exclamation point nya notify para makahibaw mo o mag-login gyud mo no sa inyong Facebook para mapahibaw mo nga live na ang atuang Bakod TV. Okay. So, again mga igsoon, before na ko i-share mga igsoon ang usa ka material o usa ka video mga igsoon na ato ang pagatanawon day 1 pa lang mga igsoon sa ato ang sa atong tabang sugod bakod. Nakita gid nato mga igsoon na ako mga igsoon, ako na gining ipagawasan sa ako ang DJ's fan page personally. Akong kredibilidad ug akong pagkatao kailang mga tao sa akuha. Tanaw karon mga taga DJ's na fan page ingon man atong mga kaila. Usa gina sa mga butang gana kayo ta mo trabaho kinibang mutabang og mga tao kung naatay kapasidad na mutabang no ever since
sa pila ka tuig mga igsoon gikan pag ABS-CBN hangtod na personal nga tao ko, hangtod nga naa ako karon diri sa bakod mga igsoon. Usa gyud na sa akong ganahan sa bakod na di gyud magduha-duha og tabang dingon man di lang sa iyang ganasikupan kundi sa iyang mga membro kundi sa mga tao no nga walay pili gyud ang pagtabang. So day 1 mga igsoon didto mi kauban nato si Mayor Nito, kauban nato si Secretary Ace Durano, umaabot natong gobernador, atong umaabot ni Congressman Red Durano, atong mga umaabot na board member Jude Almendras and Jed Almendras and Jude Sibico, at ang mga naadito no, lain pang mga lugar ng mga kandidato, Bourbon, na ang mga taga-sugod nato, si umaabot na Mayor Erin Misin, o ang mga konsyales, doon dito mga igsoon. Ako nakatunan mga igsoon, nakita gid nako nga wala gyoy langan, gabi pa lang anang maong panghitabo, nagpadana si Mayor o si Kong o pasiunang tabang nga paramedic para i-make sure nga walay nasamdan. Pagkaugma dayon, nag-adto dayon si Kong Red, yag yung gipakasa diretso ang relief campaign, kauban ni Mayor Nito ni Secretary Ace. Day 2, ni balik yapon ang team ni Kong Red dito para magdugang og mga hinabang. Day 3, kagahapon mga igsoon, dito mi kauban gyapon nila. Nya day 4 and day 5 and day 6 mga igsoon, magpadayon ang mga ayuda program nga nanawat og mga nangayo og tabang dito sa sugod. And hindi nato makita mga igsoon ang pamilya gyud no, ang sentro sa bakod nga ikaw pamilya gyud, murag ka pamilya ba, murag siguro mo swak gyud ko niini mga igsoon nga wa koy duha-duha nga mosuporta. Wala dili kay tungod lay ako nagdako ko sa bakod pod, nagdako akong makakong ginikanan, ning serbisyo sa mga liderato. Nalipay ko kay kini ato ang Bakod TV nagpadayon. Pangilnig mga igsoon, daghan na kayong mutabang og magpapremyo, mohatod og kalingawan og papremyo sa atong mga igsoong mga kabakod. Say hi daw na sa atong mga sponsors, Ella's CNE Educational Supply, Skisito Cafe of Carmen Cebu, Cam Cafe of Danao City, H2O Point of care of Honorable Ivy Durano. Sa mga negosyo nagtapaminaw karon, you can easily reach out to our fan page para ipadala o ipatry inyong mga produkto. It's a very good avenue for our Danawanons. Ayngon man sa distrito, tibuok Sugbo, na makasuway og mga inyong mga produkto. Alright, so mga ison, para mahibaw nato mga ison, una ko mo pa uli, una to mo pahawa mga ison, para makita ninyo sa mga panghitabo ni aning ato ang tabang sugod bagod. Ayog kalimot sa sunod na episode every Friday 6 in the evening. So aniya mga ison, please watch our sugod relief from the Ace Durano page. Please watch this. Salamat!
sugod mo ra gina mga igsoon. Of course, karon na episode mga igsoon may atong nakatunan ang kabilin dili lamang sa material na bagay, dili lamang sa kung ingon man ang mga imong mga nabuhat nga unsa man kamahinong danon ang imong gibuhat sa imong isig katao. Usa na sa mga learnings sa atong natuko karong gabi una mga igsoon nga kung ikaw ba o sa katao nga silingan, anak, apo, o igiagaw man, o amigo, unsa man ka kamahinong danon. Naway drama, wa tanan mga igsoon, unsa man ka kamahinong danon ang imong presensya diri sa kalibutan para makaingon ka nga dili ka makalimtan sa imong isig katao. Unsa man kamahinong danon ang imong kinabuhi diri sa yuta, no? Na kung ikaw mo taliwa na, mahinumduman ka pa ba, mga ito? Sama ni Manuamon, sama sa mga koleksyon nga giamping-ampingan ni Tito Nelson, ug sama man sa gugma sa pamilya nga gibitbit hangtod sa kahangturan sa iyang kusog ug sa iyang pangadlaw-adlaw ni Kuya Jojo. Mga igsoon, atong paningkamutan nga kita magpuyo ni ining maong kalibutan na naay hinungdan. Ug wala dapat tay kanang duha-duha sa gamay natong pagtabang o kinsa pa man ang nanginahanglan ug dunay kapasidad di gyud nato sila biyaan. Daghang salamat mga igsoon, magkita ta pag-usab karong Biyernes alas 6 sa gabi diri lang sa Bakod TV. Daghang salamat.